Hi, it's December 23 and my message to you is always be positive. So, be positive. So, gawas ta, hopefully makapalupad ta sa drone diri sa Mactan. So, take note nga doon ni sa airport. So, di kay ta makpadali-dali og palupad sa tong drone. Pero nga ta sa beach area, let's see if makapalupad ta. Hopefully. But diri sa Solea daghan kay kog mga videos, ako niya i-upload later, makita mo nindot kay place. If you have time, visit here, not just for one day. Dili jud enough ang usa ka adlaw diri nga mag-stay ka, mag-enjoy ka, nindot jud kayo. Kulangan kayo, bitin kayo if one day lang kamore. Okay? So, thank you mga Bisaya. Maayong Pasko. And be positive. Always.